Ang Ginoo manaakan ninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na niadtong Domingguha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nilang putahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Unya, mitungha sa Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Smile mo kay karong adlaw dako kaayo nga pangilin ang gisaulog sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romano nga simbahan, ang piyesta sa Pentecostes. Literally, it means 50th, ika-50 kaadlaw human sa Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Dili ingon nga natapos na ang atong kasaulugan sa pagkabanhaw sa Ginoo, kundi ang Pentecostes maoy magpahinumdom, maoy magpahibaw kanato nga magpadayon ang atong buluhaton, ang atong misyon, isip ta mga disipulo, isip ta mga Katoliko Kristiyanos. O kining tulo kadagkong buluhaton, hinaot paunta sa matag usa kanato, ato ni siyang ipahigayon, atong hubaron, matag adlaw diha sa atong kinabuhi. Aron pag matuod yun nga kita, puno sa Espiritu Santo. Kay kining Pentecostes para nako personally is the feast of the Holy Spirit. Nya karon god sa atong pagkasimbahan, ang Espiritu Santo maoy naghatag kanato sa gahom suma sa tugon sa atong Ginoong Hesukristo nga ang Espiritu Santo maoy mogiya, mopahinumdom ug motudlo ug moagak nato kita nga ang simbahan ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ang timaan, buhing timaan nga ang Ginoo siya nagpabilin uban kanato mga igsoon. Ug sa may mga timailhan nga ang tao puno sa Espiritu Santo. Sama sa akong ginaingon, ang tulo ka buluhaton sa usa ka binunyagan, mao ang una is to evangelize, no? Nga dili unta ta mahadlok, labaw pag di ta mo talaw. Unya madasigon, to boldly sa in English pa, mga igsoon. Kanang buhay ko kahadlok nga mosangyaw sa kamatuoran, sa pulong, sa mensahe, sa Ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Simple raman sa gyud kaayo ang tugon sa Ginoo nga ningon siya, mailhan unta kamo nga akong mga tinun-an tungod kay kamo nagkahigog maay, mga igsoon. Isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. Unsa may maayong balita sa kaluwasan? Nga kita gikan pinaagis kamatayon, pinaagis pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang kamatayon maoy tambal sa kamatayon nga atong nahiaguman gumikan sa atong mga sala. Mao nang iyang kamatayon maoy bugti, maoy tambal, maoy hulip
sa kamatayon nga atong mahiaguman gumikan sa atong mga sala. Kita usab malaumon nga mabanhaw, mobalik usab kita diha uban sa grasya sa Ginoo, sa kinabuhi sa Ginoo, mga igsoon. So kining adlaw sa Pentecostes, gisaulog kini sa mga Hudiyo sa karaang panahon aron pag hinumdum, pag-celebrate, no? In remembrance ni adto nga ang atong Ginoo si Yahweh iyang gihatag ang napo kasugo nga kini iyang gisuwat diha sa bato. Kung sa karaang panahon ang iyang balaod o kasabutan tali sa iyang katawhan, iyang gisuwat diha o gitagik sa bato, apan karon sa atong panahon niining atong pagsaulog sa Pentecostes, gipasabot nato nga gitagik na gyud dili sa bato kundi diha sa matag luna sa atong kasing-kasing. Ug unsa man ang balaura, dili kay napo kundi aron dili ta malibog usara. Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. You will the good of the other. Kanunay gyud nimong tinguhaon ang kaayuhan alang sa uban. Kinsa maning uban? Imong bana, imong asawa, imong mga anak, imong silingan, o bisan kinsang tao nga imong gikahibalag, o bisan kinsang tao nga gitugyan sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Mao na nga kamong mga masakiton nga niya kanunay nagnunot nining atong TV Healing Mass out of love ang atong mga kamadrihan dinhi sa St. Paul's unya sama sa ikaduhang pagbasa karon nga taho nato gikan sa basahon ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korento, managlahi ang atong mga gasa sama kining atong TV Healing Mass. Muralag yano kaayo, no? Pero kung inyong makit-on sa tinud-anay, naatay mga kameraman nga ubay-ubay gyud ni sila, no? Nya sus kanindot sa atong misa ron kay ang atong duyog ang pinaka the best nga rondalya gyud sa Lourdes Parish nga niya, no? Mao nang nindot kayo ang atong kanta, awit, musika sa atong santos nga misa kay naa ang atong rondalya, nya na ang atong mga lectors, nya na ang atong mga technician. Ug ang resulta mao na nga anaa ang TV Healing Mass nga matag Domingo gihatod alang sa atong mga kaigsuonan nga nagmasakiton. Managlahi ang atong mga talento apan usara katumong ang atong hatdan o mugna kining maong TV Healing Mass for the greater glory of God and to serve our fellow men because of our faith, love for the Lord, mga igsoon. Nya nindot ra ba kaayo, no? Kay daghan man gid ay sa gyud nagnunot aning atong TV Healing Mass, no? Daw sama nga murag walay mananaw pero salamat sa Dios kay lagyo ang naabtan. Ato lang usang semana dihay taga Dubai, nagpasalamat siya sa TV Healing Mass kay mulantaw sila, ma-appeal sila, mosaulog sila sa TV Healing Mass, mga igsoon. Makasimba sila, no? So, kanus aman nato madawat kita karon isip ta mga Katoliko Kristiyanos ang gasa sa Espiritu Santo. Of course, adlaw sa atong bunyag tungod kay kada usa nato dinhi gibunyagan man ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. For the Holy Spirit is the love between the Father and the Son. So, ang Espiritu Santo mao ang gugma sa Amahan ug sa Anak. Ang Espiritu Santo siya suma sa tugon sa atong Ginoong Hesukristo nga gipahuwat gyud niya ang mga tinun-an. Una pa sila gipadala aron nga diha
nga molamdag ang Espiritu Santo, kini maoy usbon ko mopahinumdum, motudlo, mogiya, mo-empower kita karon ang buhing simbahan. Ang sakramento nga nagpabilin, nga nagpamatuod nga ang Ginoo siya anaa sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. The presence of God in our life. The presence of God in the church. Kay matod pa sa in English, ang simbahan is the sacrament of God. Unsa may ibot pasabot ana mga igsoon, nga ang simbahan mao ang timaan sa buhi nga Dios. Sa to pa wa gidi ay tabiyai. Di gyud mahimo nga talikdan ta sa Ginoo kay ang simbahan mao ang timaan nga ang Ginoo niya siya uban sa atong panaw, nagpahinumdom, naggiya kanato. Isip ta katawhan sa Dios. Isip ta iya sa simbahan, mga igsoon. Hingpit natong nadawat ang Espiritu Santo diha sa adlaw sa atong konfirmasyon, mga igsoon. Na sa atong dawat sa sakramento sa konfirmasyon, gisangkapan ta sa Ginoo aron kita isip iyang mga sundaw ni Kristo. Kay iya man tang gipadala ngadto sa kalibutan, mo nang iya sa tang giandam, gisangkapan sa taniya aron mahibaw tang makigbisog, moatubang, makigbatok sa kadautan sa kalibutan, mga igsoon. Mo nang ang mando sa Ginoo, panglakaw kamo og ipadala ko kamo ngadto sa kalibutan. Nganong ipadala pa man ta sa kalibutan, nga niya naman ta sa kalibutan. Ang buti pasabot ana, ang kalibutan nga dili mo tuo sa Ginoo, ang kalibutan nga daw, ang kalibutan nga hakog, ang kalibutan nga bakakon, ang kalibutan nga nagmugnag mga fake news, mga igsoon. Mao kana ang atong giatubang nga kalibutan. Ug kita isip mga Katoliko Kristiyanos, gipadala ta aron atong ipatigbabaw, aron ang tanang mga bakak nga gimugna karon sa kalibutan, isip ta nga naghupot sa kamatuoran, magpadayon ta nga maisugon nga mobarog sa kamatuoran. Di unta ta mutalaw, di unta ta manghadlok, mga igsoon. Particularly, no, ako naman ay siging giwali ni ana manggitaron sa social media, gani ang mga Pilipino ginaingon nga sus gikas kabos ngadto sa mga kuan giguwang og mga bata, no, engage na kay sa social media, mga igsoon. So ayo lang mo pag-post anang mga bastos, anang mga pulos, mga binuang. Kung mahimo, let us evangelize the digital world, no? Ayo mo kauaw nga inyo sang ipadayag ang inyong pagtuo diha sa social media, mga igsoon. Kanindot dili anugon ang inyong load. Nga nahurot lang nga nagsige mong post og mga chismis, mga unsa pa diha ang inyong mga gipang post sa inyong Facebook account, mga igsoon, no? Ipadayag ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo, mga igsoon. So salamat kay karon ining pagsaulog nato sa piyesta sa Pentecostes, mahinumdom unta kita nga kita gisangkapan na aron nga kita mahibaw moatubang sa way ko kahadlok sa daghan kaayong mga dautan nga atong giatubang matag adlaw. Kay lagi, life is a constant struggle between good and evil. Salamat kay nidaog ang maayo niining higayuna kay niya mo, no? Niya ta. Sus kadaghan pa unta na atong buhaton dito sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Pero niagid ta, no? Nihatag ta sa atong panahon, nya kanindot nga kamo nihatag sa inyong panahon kay nahatod nato kining maong TV Healing Mass. Grasya gyud kay kini sa mga tawo nga dili sila makasimba tungod kay layo kay ilang panimalay sa simbahanan. Dili sila makasimba tungod kay ngano man putol lang ilang tiil, mga igsoon, ngano man diabetes, igsoon, no? Daghan pang mga nagkalaing-laing sakit nga maoy nakapahimo nga sila dili na gyud makaapil, makasimba
sa atong mga tagsa-tagsa ka mga parokya. So salamat sa inyong kadasig. So what are the more or less gifts of the Holy Spirit? Wisdom, no? Yung sa manang wisdom, kanang kaalam, kana bang imog yung matanaw ba? Imog yung tanawon ang tanan diha sa pananaw sa Ginoo, to see things from the perspective of God, no? Sa imong pagkatawhanon, gusto gyud kang manimaus, pero salamat kay naa ang kaalam. Nga imbis unta gusto kang manimaus, mopasakit sa mga tao nga tandog sa imong kinabuhi nga tumutumuan kag istorya, pero ang nahitabo unsa man? Imo silang gipasaylo. Wa ka maghunahuna sa pagpanimalos kanila, mga igsoon, no? Imbis unta magdinaog, maghinakog ka tungod sa imong kaalam, mao nang nahimo kang taytayan sa grasya sa Ginoo ngadto sa uban, mga igsoon. Wisdom, no? Counsel, kana bang mahibawtang mo timbang-timbang what is wrong and what is right, no? Mahibawtang muhukom. Naana nato. Gasa na sa Espiritu Santo aron mahibawtang mo timbang-timbang what is right and what is wrong, mga igsoon, no? Knowledge aron nga kita mo tan-aw sa mga mugna sa Ginoo nga dili nato ni gamiton nga makapalayo kanato sa Ginoo, kundi gamito nato ang gipiyal sa Ginoo kanato, ang mga grasya, ang mga panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato. It would bring us closer to God. It would lead us to find God in our life, mga igsoon, and to glorify God. Sus kanindot, no, mga igsoon. Unya, reverence, piety. Ang tao nga puno sa Espiritu Santo, maampoon gyud, no? Kana bang malipay gyud siya, mugahin gyud siya sa pag-ampo. And para nako, prayer is simply listening to God. Nya mao man ay gikinahanglan sa atong panahon karon. Kay ngano man, pagkadaghan biyang tingog nga atong madungog ron, malibog tag kinsang tingog nga atong paminawon. Pero in prayer, hopefully by the grace of God, kay gilamdagan man ka sa Espiritu Santo, mao nang kanunay gyud nimong madungog ang tingog sa Ginoo diha sa imong kinabuhi, mga igsoon. Scientifically, sa 5 senses of man, ang pananaw, seeing, maogyoy labaw, no? Pero philosophically o sa atong pagtuo nga doon natay relasyon sa Ginoo, ang pagdungog di ay maoy labaw sa 5 senses of man. No? Ano man? Kay sa atong pagpaminaw, sa pulong sa Dios, matod pa ni San Pablo, fides is audeto. Hearing, listening is the beginning of faith. So, kay kita, doon naman tayo pagtuo sa Ginoo, mao nang unta hinaot pa unta nga kanunay tang maminaw sa Ginoo diha sa atong pag-ampo. Reverence, piety, mga igsoon. So, nining atong pagsaulog sa piyesta sa Pentecostes, mga igsoon, sa mga ako nagsulo og puwa, sama sad kamo nagsulo og puwa, dominant kaayo ang kolor nga puwa, nagpasabot kana sa unsa man? Presensya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi, ha? So every day we should always be conscious nga ang Ginoo di ay kanunay uban kanato diha sa atong kinabuhi, mga igsoon. So sa atong pagpadayon sa Santos nga Eucharistia, pangayoon nato kanunay ang lamdag sa Espiritu Santo aron nga diha sa atong kinabuhi magiyahan ta sa atong panaw nga human sa atong kinabuhi ibabaw ning kalibutan, mahiuban gyud ta Ginoo didto sa kahingpitan sa kinabuhi uban sa Ginoo. Amen.